Tips Hagankis, this is Pinay, Bisaya and Belgium. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, paki-click the notification bell at paki-like it na lang dyan ng channel ko. Hi guys! Pupunta ako ngayon sa work ko. So, hindi ko alam kung anong sasabihin ko dito, Tagalog o Bisaya. Kaya may libre ko naming mga mask. Nakapacket siya. So, may mask kasama ng hands gel. At iwan ko kung ano pang nandoon. So, mauni diri ang among central station. So, wala kayo kataw-taw. Kaya, huwag imong makitaan diri. Kanang mura og pinikito diri kaayo. Kaya, kung makitang kang musakay og train nga walay kanang mask, magbayad ka og kanang kuan penalty for 250 euro. So obligated gyud kaayo. Kaganina nakuha ko kaganina og kanang sa akong subscription sa akong train kay mag-start na ko work karong Tuesday kay normally I had to start on 18 May, but my other client, she told me they wanted to stay first for 1 week without nobody, not other people, only she and her husband, because they are already in 80s. So it's difficult for the old people. Kasi guys, ang trabaho na mo diri mag-good. So mubalik na meron og trabaho karong Monday, but ako giina ko sa mong amo, ayaw lang isa ko na og trabaho, pero bayaran ko niya. So, that's good Sa Tuesday na ako mag-start. Buotan man ni siya nga tigulang. So, karon mga ko karon sa among opisina sa among work, kuhaon na ko ang packet. So, hayra ba ni, kay nalipat na ko. Mura po na ni bago, guys, nga dugay na ko, wala ka sakay sa train. Karon na po ko nag-start. Kaya ing nga 2 months ning wala mag-work, sara ang among office. So karon mo ni ron ngadto ko karon, pero murag sayo pa ron kay naggakuan pa sila, saban ni oy nangaon pa sila. Kanang guys, maglisod yung parang Bisaya gayud. So pero ako lang i-try kay mao man ni base sa akong channel ba no nga Pinay, Bisaya in Belgium. So kinahanglan gayud nga mag-istorya tag Bisaya. So dili normally mag-istorya og kanang Tagalog. Pero unsaan man kay damo man tang mga YouTubers nga dili kan tigong Bisaya, mga Tagalog, sumay na lang ning mga Bisaya kay bisan og dili ka mo kanang magbisaya ta kan tigog hapon tag Tagalog, pero ang kaning taga Manilinya dili sila maglisod sila. So kinahanglan nga ato pong haluan og Tagalog, pero murag sa ako mura og maay paminawon ba no nga mag-istorya tag Bisaya kay mga bisdak, di ba? Maayo paminawon na lang ang kini akong Bisaya kay bareng gahi mura ni og kanang accent ni ko ani ni Tatay Digong. Kanang kuan kanang og mag-English gani si Tatay Digong, di ba? Makuanan nimo nga Bisaya gayon. Pero angayan siya mo English. Angayan kaayong atong presidente mo English. So I love Tatay Digong. So karon ako na pong ibalik ng topic karon na ngadto ko karon sa kanang akong trabaho. So muni diri siya ang area sa mga alahasan diri. Diri man kuning agi sa likod sa kanang station kay para sa Yunra. So mao ni siya diri. Mao ni siya. Ambot lang kung makita ninyo kay dili gyud na ako maklaro kaayo kay ang kanabang kuan ba kaning ang reflection sa kanang sun. So kinahanglan
Siguro unya makita ninyo. Bonne chance. Je suis là. So, ini siya. Layo-layo para gid akong lakaron. Ang pila naman ko diin. Oh, shit. For my next vlog, guys, ako sa inyo i-salty kung nganong nag-channel ko. Nganong nag-start kong mag-channel. Kini siya, guys, medyo personal ni siya, pero ambot lang kung akong isulti tanan. Pero just wait until my next vlog. So just once again, kung hindi pa kayo naka-subscribe sa channel ko, just click the notification bell and subscribe me, and then huwag kalimutan mag-like sa channel ko. Bye bye.